Okay, mayong bunta sa tanan. Okay, makumusta ta sa usag-usag. Mayong bunta. Okay, sa dili pa ita maksugo bak ampot ta. Among lang inot og bali nga Dios nga nakiguma kanamo. Daghan kayong salamat sa Dios sa pagkataka namo og mayong higayong nga makapaminaw sa imong pulong kauban sa mga brother og sisters. Sa una, kaming tanan kay makasasala nga nakatang sa impierno, pero dalwas kami ta pinagi sa dugo ni Yesu Kristo, mao nga daghang kayong salamat sa Dios. O ingong Kristiyano nga nakala sa kalwasan, tanan kami nga makinabuhi para sa himaya sa Dios, mao nga palihog at tabang imi nga makadawas sa bagong kusog o kahom o kaalam aron nga makakinabuhi kami ta para sa Dios. O palyo hatag imi o mapayusan nga panghuna-huna aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o maanggan namo ang kahulugan sa sermon karon. Ginoo, sa Patinoo naidakang mga kaluyahon sa among kinabuhi o dali na nga mahimo kami tabungnaw o maluya. So mao nga palyog tabang imi nga makapadayon sa pag-alaga sa Dios to pinagi sa bugos nga kasing-kasing Ginoo. To para nini tapalyog tabang imi nga tutok sa imong pulong lamang Ginoo. O to kabalo kami nga duola ang pakabalin ni Kristo Ginoo. Kay among makita ang tanan ng mga timalya sa katapsang panahon. So mga palyog tabang imi nga makatukaw sa espiritu paagi arong tamagami kami sa Dios iyong mabilinong instrumento to para sa iglesia o para sa damayong balita Ginoo. To ilabi na sunong nga bulan, tunay Grand Bible Seminar, dili sa the Laboratory Church, to hinami nga dakhan ng makapil sa Bible Seminar para makapaminaw sa apulong sa kamatuoran arong na makapahamot ang Dios na pinay sa among evangelism Ginoo. O para sa mga brother ug sisters nga wala nakapil diri, bisan kanu sa bisan asa hinami nga makauban ang Dios uban nila aron nga makakuyok sila sa fellowship. O palyog tabang imi nga makayusa sa usa-usa ta pinay sa takong gugumas sa Dios. So hinami nga ang balang espiritu kay makauban kanamo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, atong abalyang Biblia, Lucas chapter 8. Okay, main chapter karon Lucas chapter 8. Lucas chapter 8 verse 4. Lucas kapitulo 8 versículo 4. Chapter 8 verse 4 until 8. Okay, Lucas chapter 8 verse 4 until 8. Okay, atong basaon. Ug sa pag-abot nga tingop sa usa ka dakong panon sa katawan, ug sa midungog kaniya ang mga gikan sa taksa-taksa ka lungsot, misulti siya pinagi sa usa ka sambingay. Ang damapupugas tamilakat sa pagpugas sa iyang binhi, ug sa napugas siya ang uban nahulog sa tapulin sa dalan o kini ginatumban sa tiil ug ang mga langgam sa langit na nagtuka kanila. Ug ang uban nahulog sa ibabaw sa bato ug sa nakaturok na laya kilayon tungkay wala mag-umok. Ug ang uban nahulog sa talyawala sa kasapinitan ug ang mga sipinit miturok uban nini ug nang lumos nini. Ug ang uban nahulog sa mayong yuta o mingtubo o mamunga o pinakatus sa nakapamulong siya nining mga butanga, bisinggit siya ang adunay mga itulungok sa papatalingok. O verse 11,
11 to 15 atong masaon. Karon ang sambingay mao kini, ang bini mao ang pulong sa Dios. Ugang mga sa dapulin sa dalan mao ang mga nagapatalingok, unya miabot ang yawa o nagakuha sa pulong gikan sa ilang kasing-kasing aron sila dili ta managtuo o dili ta mga luwas. Ugang mga sa ibabaw sa bato, mao kadto sila nga sa nakapatalingok, tumidawat nga malipayon sa pulong, o kini sila walay gamot, nga sa diyutang sa panahon mintuo, ug sa panahon sa paksulay, nang isalaak sila. Ugang nahulog sa taliwala sa kasapinitan, tumaw kadto sila nga nagtapakadungok, ug sa dihang nga nakapadayon sila sa ilang panaw, nagilumsan sila sa mga kaguol, ug sa mga bahandi, ug sa mga kalibayon, tanining kinabuhi, ug wala makatak sa bunga sa kahingpitan. 15. Ugang sa mayong yuta, mao kadto sila nga may kasing-kasing, tamaliktong ug mayo, nga sa papakadungok sa pulong, naktipik nini, ug nagdalak bunga uban ang paylo. Okay. Okay, karon topic kay sambingay, usa ka sambingay, kakabay sa mga yuta o pinhi. So verse 5, ang mapupugas nabikalas sa pakpugas sa iyang binhi. Ug sa napugas siya, ang uban nahulog sa dapulin sa dalan o kini kinatumban sa tiil, ug ang mga langgam sa langit na nagtuka kanila. So mao kini ang usa ka sambingay sa usa ka mapupugas. So mao kini ang importante nga leksyon sa Biblia. So madaw na to ang dadakang mga leksyon sa pinaginini. So ang mapupugas, unsa man ang buhas sa mapupugas? Kapag pugas, makapugas sila sa bini, sa yuta. So bini mao ang pulong sa Dios, o mapupugas to sower, mao kini ang Dios nga nagahatak sa pulong sa Dios. O naay upat ka klase nga mga yuta, upat ka klase nga mga yuta, mao kini kasing-kasing sa upat ka klase nga mga tao. So taliwala upat ka mga yuta, usa ka yuta lamang ang mahayong yuta, pero tulo ka mga yuta kay dili mayo. So mahayong yuta lamang ang nakabunga. So mao kini importante nga leksyon. So atong tunan ng kabanini. So suma sa Biblia na upat ka mga yuta, atong hunaw na paguso. To verse 4. To verse 4. Ug sa pag-abot nga tingop sa usa ka dakong panon sa katawan, ug sa midungok kaniya ang mga gikan sa tagsa-tagsa ka lungsot, bisulti siya pinay sa usa ka samingay. Yeah. So mao kay samingay, ta pinay sa samingay, madaw na to ang the leksyon, verse 5, ang mapupugas mikala sa pakpugas sa iyang binhi. So dinhi sa bersikulo bini napasabot, pulong sa Dios. Sa unang Pedro Kapitulo 1, 23-25, tumingon si Apostolo Pedro nga mataw pag-usop ang mga tao pinagi sa binhi. Pinagi sa dili madunot nga binhi. Unsa man ni? Pulong sa Dios, mayong balita. Lucas chapter 8 verse 11. So mao kay explanation ni Jesus kabay sa sambingay sa mapupugas. Verse 11 atong basahon. Karon ang sambingay mao kini, ang bini mao ang pulong sa Dios. So unsa man ang bini? Bini mao ang pulong sa Dios. Yeah. O yuta mao ang kasing-kasing. Verse 12. Ugang mga sa dapalin sa dalan mao ang mga nagapatalingog, unya biabot ang yawa o nagakuha sa pulong gikan sa ilang kasing-kasing. Yeah. So yuta napasabot, kasing-kasing. So atong makita ang upa ka mga
upaka klase nga mga kasing-kasing. Okay. Tanawa. So, bini napasabot. Bini napasabot unsa? Pulong sa Dios. Unay usa ka tawo nga nagapugas, kinsa siya? Ang Dios. Ang Dios mao ang mapupugas. O nayupa ka mga yuta, the first wayside. Nadapol ni sa dalan. Ikadua, stony place ng mga bato. So nahulog ang bini to ibabaw sa bato. To una, nahulog ang bini sa tapulin sa dalan. Ikaw tulo, the stone place, stone. O ikaw pat, tumahayong yuta. So asa man ang bunga? Asa man ang nakabunga? Ikaw pa, naibunga. So, ilabi na mada na to ang duha ka leksyon. Ingo nga mga tao sa tibong na kalibutan, kinsay maluwas? Number 4. To katong adunay, mahayong kasing-kasing, open mind. Mahinusong nga kasing-kasing. So mga mihingo sa Kristo nga makinusok kamo. O tumo kamo sa mayong balita. Mga dilita na nga makada sa kaluwasan, di ba? O ikadua, taliwa sa mga Kristiyano nga nakada sa kaluwasan, na upa ka mga Kristiyano. Upa ka klase nga mga Kristiyano. Bisa pang naluwas na sila. Katong adunay wayside, tapos ni sa dalan. Katong adunay mga bato sa ilang kasing-kasing. Katong adunay phone sa ilang kasing-kasing. To katong adunay mahayong kasing-kasing. So, mao kay importante nga leksyon atong tunan ng kabanini. One by one. Kay una, tapulin sa dalan, verse 4. Verse 5. Verse 5, basahin ninyo pag-usap. 3, 2, 1. Yes. To verse 5, ang mapupugas, milakas sa pagpugas sa iyang binhi, ug sa napugas siya, ang uban nahulog sa tapulin sa dalan, ug kini kinatumban sa tiil, ug ang mga langgam sa langit na natuka kanila. So tapulin sa dalan. Sa English version, the wayside. Verse 5. The sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell by the wayside. The dalan. Nahulog ang bini sa ibabaw sa dalan. Pero gumusta man ang dalan sa highway, sa gawas. Bisan pa ihulong nimo, ibutang nimo ang bini, makatubo ba siya? Dili makatubo, di ba? Simento. O wala yuta. Dili ta makapakamot, di ba? So mga unsay nagtabo? Verse 6, verse 5. Ug uban nahulog sa tapulin sa dalan, ug kini kinantumban sa tiil ug ang mga langgam sa langit. Na nagtuka kanila langgam sa langit. Gikan sa langit, nakabot ang langgam, the bird, o makakuha ang langgam sa bini. So mga kanang bini kay dili makatubo. Walay bunga. Tayo usa man ito explanation
explanation kay verse 11 to 12, verse 11 to 12, mao kinya answer. Una, nakasaysay si Jesus kabahin sa samingay o sunod, naka-explain siya kung sa man nakahulugan. The verse 11 to 12. Atong basahon. Karon ang samingay mao kini ang bini mao ang pulong sa Dios, verse 12. Ugang mga sa dapulin sa dala mao ang mga nagapatalingop, unya miabot ang yawa o nagakuha sa pulong gikan sa ilang kasing-kasing aron sila dili na nagtuo o dili mga luwas. Yes. Unsa man ang langgam? Kauluan sa langgam kay yawa, Satanas. O dinhi sa beskulo, dapulin sa dalang kay usa ka kasing-kasing sa tao, dapulin sa dala mao ang mga nagapatalingop. Okay, question. So, number 1. Nakapaminaw ba siya sa pulong sa Diyos? Wala. Nakapaminaw ba siya? Wala. O nakapaminaw? Silang tanan kay mga tigpaminaw. Do tayo sa mga tigpaminaw nga nakapil sa Bible seminar. O tayo sa mga brothers and sisters nga nakapaminaw sa mga sermon. Nag-upak ka klase nga mga kasing-kasing. So first case, dahil lang nga mawala ang pulong tungod ni Satanas. So, tayo sa mga tigpaminaw, sulo sa Bible seminar, dilitan na nga makadaw sa kalwasan, di ba? Sa patino sa diyan, nakakonsep ko, bisa pang nakapil siya sa complete. Pero complete pakpaminaw ka, dili kalwasan, di ba? Sa una, akong gipangutano ng usa ka tao. Naluwas na ba ka? Tubitubak siya nga, nakapaminaw ko, complete. Bisa pa, nakapaminaw siya, tanan na mga session, mao kinyang kalwasan? Kalwasan ba kini o dili? Dili. Bisa pa, nakapaminaw siya sa tanan na mga session, pero kung wala siya naluwas, asa siya mapunta? Impero, dili langit. Kapagpaminaw importante, pero kalwas na kay mas importante, di ba? Yeah. So, sumula sa Biblia, ano malanggam kay si Satanas? Langgam kay iyang dapit kay langit, sa manini, si Satanas kay magamando sa kalibutan dito sa langit. Sa Pangano, sa Yuta, Ephesians chapter 2, verse 2. Ephesians chapter 2, verse 2. Ephesians chapter 2, verse 2. Okay, akong masound. Nga kani mao ang iyang panaggawi uyon sa kahimtang nining kalibutan, uyon sa prinsipe sa kagamhanan sa hangin. Sa espiritu nga karon nagabuhat diya sa mga anak sa tapakadili damasin lulundon. Prinsipe sa kagamhanan sa hangin. Kinsa siya? Yawa, si Satanas. Satanas. Sumaw nga si Satanas dili siya kanang mangalos ang mga tao. So mga sa diyang mag-evangelista, naibuhan ni Satanas wala. Naibuhan ni Satanas wala. Usahay magamit ang mga Kristiyano ni Satanas. Kabalo ba mo? Hunaw na ba ka? Nakasula ba ka hunaw-hunaon? Magamit po ang mga Kristiyano ni Satanas para mababak ang evangelism. Makabalo na ni Satanas nga, makadawad ang mga tao sa kaluwas ng Pinas sa pakpaminaw. So, madili siya ka nang maminaw ang mga tao sa mayong balita. Lucas chapter 8, paguso. Chapter 8, verse 12. Ugang mga dapulin sa dalamaw ang mga nagapatalingog, unya, biyabod ang yawa, o nagakuha sa pulong, gikan sa ilang kasing-kasing, ano man,
Ano man iyang kuhaon ng pulong sa Diyo gikan sa kasing-kasing. Aron sila dili na managtuo og dili mga luwas. Kaya iyak duha ka leksyon, iyong nga tao nga dili luwas, bisan pa gi-invite ang dakhan, dili ta na nga makapaminaw, di ba? Dali na nga maka-skill sila. Tungkol sa akong trabaho, dili ko makapaminaw karong gabi. O tungkol sa akong mga bata, dili ko makapaminaw. Tungkol sa busy schedule ako, dili ko makapaminaw. Ngano man mahitabo ang daghang mga situation, kay si Satanas, dili siya kanang maminaw ang mga tao sa maayong balita. Ngano man, kung maminaw sila pagayo, unsay mahitabo? Malwa sila. O taliwa sa mga brothers sisters sa Davao Church. So hina ko nga kamong tanang kay nakadawa sa kaluwasan. Pero wala ko sure kung 100% naluwas ang tanan o wala. Dili makita na ko ang imong kasing-kasing. Pero kung may mga brothers sisters nga wala pa sure kaban sa kaluwasan, ilabi na sila, yung pastor usahay babati na ko nga, naluwas na sila, tingo pa ang kaluwasan. Pero problema kayo, wala sila nakapaminaw sa Bible sa pagayo. Wala sila nakapil, wala sila nakapaminaw. Tayon, unsaw niya pakadawa sa assurance. Naibuhan ni Satanas para dili ka makapaminaw. Dili namang sa taliwa sa mga newcomers o mga tao nga dili ruwas, kundi sa taliwa sa mga brothers sisters nga wala pa sure kabay sa kaluwasan. So karong Grand Bible sa next month, unsa nga yung buhaton? Dilipak api. Kinsay dili ka na nga mo api. O pala mapakounsel ka. Pag ingin ko, kung sama ng laso, nga naman, dili ka mo apil. Kung okay ra sa tubang sa Diyos, ayaw apil. Kung okay ra diya sa Diyos. Pero ang laso, nga naman kinatamami na sa Bible seminar, dili namang para sa mga tao nga dili ruwas, kundi para ninyo. Para ninyo. Dula ang pakabal ni Yesus Kristo, di ba? Dumiyagi Wednesday sermon, modilita na nga nakapaminaw, suma sa Biblia nga kanu sa mubalik sa Kristo sa diyang nai pekeng pakitay diya sa Israel. Nakita ba nimo ang news kahapon? The UN nakaplano sila nga the peace contract. Yes. Hapin na ang katapos ng panahon. Sumunod sa Biblia nga, Israel o uban na mga Arab nation, mag-contract sila 7 years peace. Anong panahon na Antichrist kay Muani, di ba? UN, naka-declare siya kahapon. Naiplano nga, magtigom ang tanan ng mga Arab nation o Israel para sa peace contract. We should wake up. Dulang pakabal ni Yesus Kristo. Kumusta man ang imong kaluwasan? Sure ba ka 100%? Kung mabalik sa Yesus Kristo karong gabi yun na, malapso ba ka 100%? Kung wala pa ka sure, mao kini ebidensya nga wala pa ka naluwas. Tayon, unsaw niyo pa ka daw sa assurance, pinasa paminaw. Pero si Satanas, dili siya ka na nga maminaw ka. Ayaw paminawon. Ay, Bible seminar, again and again. Mga pisa, pag dili ka maminaw karong Bible seminar, okay ra, kay makapaminaw ka sunod. Busy ka karon, so mga ayaw paminaw karon. Sure ba kang next Bible seminar? Dili ko maka-sure. Dili ko makasure nga na Bible seminar next year. Kung mabalik sa Kristo karong tuiga, next year, wala Bible seminar. Kada Bible seminar ka isama sa last chance para masiguraduhan ang imo kaluwasan. Kung sa ka-importante. Kung na mga tulo pa yung tabang silang
Makatukaw. Yeah. Wake up. Usa ka brado nagtulog karon. Palyo tulog gabi Pinipunta. Yeah. Si Satanas dili siya ganang nga mamina ang mga tao sa pulong sa Diyos. Ito para dili mga luwas. Tang ikadua, the stony place. Luka chapter 8 verse 6. Kung sa man ang stony place, chapter 8 verse 6. Chapter 8 verse 6 atong basahon. Ugang uban nahulog sa ibabaw sa bato, ug sa nakaturok nalaya gilayon, tungod kay wala makumok. Yes. Doon nahulog ang pulong sa Diyos, ibabaw sa asa? Bato. Pero Matthew chapter 13, ito pareho nga pulong, pero Matthew chapter 13 verse 5 kay mas detalye. Matthew chapter 13 verse 5. Ang uban nahulog sa kabatuan, din walay dakhang yuta. Sa English version, some fell on stony places where they did not have much earth. Unsa man ni? Okay. Nahulog ang bini to ibabaw sa bato. Pero sumala sa Biblia, ibabaw sa bato na yuta. To balas. So manini, kita nawa. Ibabaw sa bato, sumala sa Biblia, unsa man? To walay dakan yuta. So, buhay pa sa bunini nga, ibabaw sa bato, nay kamay palas. So, sa gawas, kin yuta kay murak, mahayong yuta, di ba? Nasa tawan ninyo? Dili makita ang mga bato. Ano man? Kitabunan ang mga bato sa balas. Murak, mahayong tao. Murak, mahayong tao nga interesado sa pagpaminaw. Pero sa sulot, nahidakhang mga bato. Pagkagayihan, pagkahakok, mapahitas nga huna-huna, pero sa gawas, buhutan kayo. Wow, mahayong Bible seminar. Interesado ko. Salamat kayo. Anak ko nga maminaw. Pero sa sulod sa kasing-kasing, nahidakhang mga bato. So, ilabi na, dakhang mga tao kay sama sa number 2. Burak, bayong tikpamina. Kay dili makita ang kasing-kasing, di ba? Pero kinsay makakita sa kasing-kasing nimo? Ang Diyos. Mula sa Biblia nga na mga bato. So, atong unaw na, importante, Luka chapter 8, pag-usop. Luka chapter 8, verse 7. Okay. Atong basa pag-usap. 3, 1. Ugang uban, nahulog sa taliwala sa kasapinitan, ug ang mga sipinid biturok uban nini, nang lumos nini. Sorry. Bato, verse 6. Sorry, verse 6, atong basa pag-usap. 3, 1. Ugang uban, nahulog sa ibabaw sa bato, ug sa nakaturok, nalaya gilayon, tungod kay wala makumog. Ibabaw sa bato. So mga pisan pa og mahulog ang bini, unsay mahitabo? Kanang bini kay malaya. Walay kinabuhi, di ba? Walay kinabuhi. Dili ka makapa, tamot. Tungo sa bato, the verse 13. Tumawa kanyang explanation ni Jesus. Verse 13. Unsa man ang kahulugan sa bato? Unsa klase nga mga tao? Verse 13. Atong basang sunod 1. Ugang mga sa ibabaw sa bato, mao kato silang nga sa nakapatalingog,
Midawat nga malipayon sa pulong, o kini sila walay gamot nga sa diyutang panahon mingtoo, ug sa panahon sa paksulay, nangisala sila. Ya, kita nawa, importante, dahil bini. Nahulong na ang bini. Sa ibabaw sa stony place, sa bato. Ibabaw sa bato na ibalos, murag mahayong tao. So, nakapaminaw siya sa pulong sa Diyos, uban sa kalipay. Wow! Tsada kayo. Nakasaw baka tsada. Lindot kayo. Wow! Mamayong sero mo. Makanangta ko nga mami sa Bible seminar again and again. Pero, nabay kamot o wala? Nabay kamot o wala? Walay kamot. Unsa boy pasamang ni? Naluwas na ba siya? Wala? Yeah. Number 1, number 2, number 3, wala sila naluwas. Number 4 lamang, mga naluwas. Number 2, nakapaminaw siya sa Bible seminar, pagayo, o dahil kalipay, o burak Kristyano nga nakata sa kaluwasan. Baka tubak siya, naluwas na ko. Okay, suka karon, muapit ko. Burak Kristyano. Pero walay kamot. Sa sinuktanan, dili mapadayag ang ilang tino nga paktuo. Burak pareho, sama sa uban ng mga Kristyano. O kanan siya nga maminaw. O dalipay po siya. Pero walay gamot. Mga nabay bunga, wala. Pero ito baga, kung walay gamot, baka bunga ba siya o dili? Dili, walay bunga sa Espiritu Santo. Walay bunga sa evangelism. Nainusara siya kanunay. Walay interesado ka ba sa evangelism? Walay interesado ka ba sa iyang panimalay? Bisan pang apunta sila sa imperno. Ano man, walay gamot. Attending church na lang. Tayo, kano sa mapadayag ang iyang paktuo? Kano sa mapadayag ang iyang paktuo? Kung muabot ang pagantos. Ngano man makatak ang Diyos sa pagantos kanimo? Para ipadayag ang imong paktuo. Para sa testing. To test your salvation. Makatak ang Diyos kung naikusong nga hangin. Maukin niyang pagantos. The verse 13 pag-usop, ugang mga ibabaw sa bato, tumaw kato silang nga sa nakapatalingog, namidawat nga malipayong sa pulong, pisan pa nakapaminaw na siya, o midawat nga malipayong sa pulong, o nalipay po siya, pero walay kamot. Nga sa diyutang panahon ming tuo, so burak mo totoo. Burak mo totoo. Pwede nga palungon. Ini kayo. Dili burak imperno. Dili kayo. Kaya akong naon kay dili importante. Okay, yeah, mas pong na. Salamat. Okay, verse 13. Diyutang panahon ming tuo, ug sa panahon sa paksulay. Panahon sa paksulay. So, na ba yung mga paksulay? Wala. Kamay ba? Dakhan. Dakhan kayo, di ba? Pero mahayok kini. Ano man? Maka-check ka sa imong kaluwas. Atong una-una, 2,000 years ago, nga naman dakang mga Kristiyano kay martyr sa mga Roma sundalo. Nga naman nakarutos ang mga Roma sundalo sa mga dakang mga Kristiyano. Nga naman dakang mga Kristiyano kay nangamatay para mapadayag ang ilang paktuo. Sumara sa kasasayan, dakang mga Kristiyano kay nangamatay dito sa krus naman ni Jesus. Kay nakapatay ang mga Roma sundalo sa mga Kristiyano. Nito panahon na nakasade sila, sadyang nakapatay sila sa one by one. Deny Jesus. Deny Jesus. Then akong buhiyan ka. Deny Jesus Christ. Dayon mabuhi ka. Niya panahon na ang mga Christian kay bitubak sa manini. Dili pwede.
How can I deny my Savior? Kill me. Takang mga Kristiyano kay nangamatay sa manini, mao nga takang mga tao sa Roma kay nakada sa kalwa sa kabalo ba mo? Ano man, nakita nila ang tino nga paktuo. Sumala sa testimonyo sa mga Roma sundalo, ubang kay nakaisura sa manini. Tinuot sila. Bisan pa atubang sa kamatayon, ano man wala sila nangadalo. Ano man kipili nila ang kamatayon. Yes, tinuot sila. Ano man muabot ang pangatos kanimo para mapadayag ang imong paktuo sa atubangan sa tao nga dili luwas. Sa taliwa sa mga letips, sa taliwa sa mga silingan. Bisan pa naidakang mga pagantos, bisan pa naidakang mga kalisom, pero ngano man nakpadayon sila sa pagsimba, ngano man nalipay sila kauban, kanunay, ngano man nakpadayon sila sa pagpambi sa mayong balita, ngano man wala sila nakaundang sa evangelism, bisan pa na mga kalisot, pasintinoot sila. Pinay sa pagantos, mapadayak ang pakto nimo. Pero kung wala kaluwasan, sa diyang buhabod ang pagantos, mawala sila. Dili ko makape sa church, kaya wala ko sa lapi. Dili ko muape sa church, kaya akong trabaho ka mas importante. So mga maundang ko sa pagsimba. Pinay sa mga lain lang ang mga problema, maundang sila sa pagsimba. O mawala sila. Ano ma? Walay ka mo. Daka na maka-excuse tungo sa kalisod nako, tungo sa pagantos nako, tungo sa paksulay nako, dili ko makato sa church. Excuse kini. Kung naitino nga paktuo, bisan pa mamatay ko, dili ko makabiya gikan sa church. Dili ko makabiya gikan sa Ginoo nga maluluwas, sakto ba? Bisan pa mamatay ko tungo sa gutom, dili ko makadinay sa iglesia. Ano man naigamot. Kamu kay tino nga paktuo. Mao nga tino nga Kristiyano kay dili dakan. Ngano man nakatak ang Dios sa pandemic miyaging 3 years. Mao kay dakong paksulay di ba? Tungo sa pandemic nawalang dakang mga trabaho, nakabod ang dakong financial problema. Di ba? So halos tanan gihapon diri sa church. Pero uban, nawala. Ano man? Pasin, walay kamot. Usahay, makatak ang Diyos, kusong nga hangin sa church. Usahay, makatak ang Diyos sa dakong pagantos sulo sa church. Muagi ang dakong paksulay sulo sa church. Anang panahon na, katong adunay pakto kay dili mataro. Bisan pa, dahil nga masakitan ng ilang kasing-kasing, dili sila mataro. Gihapon, diya sa church. Bisan pa, na yung mga problema sulo sa church, dili sila mawalang ano man. Kabalo na sila nga, dalawa sila kikan sa iglesia. Gihapon, na iguguma nga to sa church. So mga nga, aduna ko'y dakong papasalamat kaninyo. Biyagi ang dakang mga kaliso dili sa church, di ba? Biyagi ang dakang mga paksulay dili sa church, pero gihapon na ikaw karon. Bilinon ba o dili bilinon? Francis, bilinon ba dili bilinon? Bilinon kayo. Yeah. Gusto kayo nasa taman ninyo? The Sony Place ba to? Yes, walay kamo. O ikatulo. Verse 7. Verse 7. The thorn place, verse 7, atong basahon. Ugang uban nahulog sa taliwalas sa kasapinitan, ugang mga sipinit biturok uban nini ug nang lumos nini. Nahulog sa taliwalas sa kasapinitan. The thorn place. The thorn place.
So unsa man ni? Tungod sa pagtingtay. Tungod sa pagtingtay. So tayo sa mga newcomers nga nakapil sa Bible seminar, ubang kani wala pa nakada sa kaluwasan kani, higuguma gyud nila ang kalibutan, di ba? Sa una, usa ka brother kay nakabinilay sa iyang mama. Dugay nga wala siya naluwas. Wala ko kabalo kung naluwas siya, wala. Dito sa Korea. So, nakakaunsel ko niya. Kaya bisan pang nakapamilya siya sa Bible statement, takang mga higayon, wala pa siya naluwas. So, para maibaran ako kung sa mga lason. So, nakakaunsel ko niya. Akong gipangutanon siya. Nagtubak ang Biblia, mo bitubak siya nga, oo, kay nakapamilya siya sa Bible statement, takang mga higayon. Bitubak siya kanunay nga, oo, nagtuko sa Biblia. Kabalo ba kang makasala ka? O bitubak siya nga, oo, makasala ko. Tagong sa mga gibuhan ni Jesus, nakatubak siya sa tanan. Suma sa iyang gisulti, mayo. Kaya nakapamina sa dakang mga Bible seminar, so nakamemorize siya. Pero problema kay wala pa sure. Kanunay, wala pa sure. Wala pa naluwas. Nakapulagan ako ang laso. Ano wala pa siya naluwas. Kaya, dili siya ganang nga makundang sa gambling. Kanunay, na-worry siya. Kung maluwas ko, ay iyang konsensya kay makaibalo nga kinala ko makundang. Dili siya kanang nga makundang sa gambling. So mga sama tagi dayon, naminaw siya sa Bible seminar, tungod sa pagtintal sa gambling, wala siya nakapaminaw sa pulong sa pagayo, wala siya nakapahinulsol. Nakita na ko ang dakang mga tao sa manini. Uban, ang lasong wala pa sila naluwas kay, dili sila kanang nga makundang sa pag-inom. Kung maluwas ko, pasin, dili ko makainom. Kaya nakita niya ang mga kinabuhi sa mga Kristiyano. Siya, pagkaman sa kaluwasan, nakaundang siya sa pag-inom. Pero ako, gusto ko. Pino kay mas lami ka na ko. Mas matamis ka na ko. Kung maluwas ko, pasin, kinan ko makundang, maluwas ko sunod. Maluwas ko sa tilipa ko mamatay. Before one day. Ubang kay iyang worry kay nakakang mga akong friends. Kung maluwas ko, kinan ko mabis sa fellowship kay nakita na niya ang mga kinabuhi sa mga Kristiyano. Kanunay nakapil sila sa fellowship. Dili ko gusto. Kung maluwas ko, basing bawal lang dakang mga friends, kikan ako. So, dili ko maluwas. Naidakang mga laso. Tanaw ko, taliwa sa mga brothers sa didi, ang lason, nga naman wala pa sure hangtod karon, na ipaktinta giya po nga, wala ka nakagibo. Kapisa pang maminaw siya, again, dili siya maluwas. Unsa man ang mainusong nga hunahuna. Unsa man ang repentance mind. Ginoo, I will give up everything. Please save me. Ginoo, luwas ako. Kaluwas at pinaka-importante ka na ko. Siya kay maluwas. Pero Ginoo, kanang ta ko nga maluwas. Pero dili ko nga maundang sa pag-inom. Luwas ako, Ginoo. Ay, maluwas ba siya? Ginoo, kanang ta ko nga maluwas. Pero dili ko makundang sa uya. Ay, luwas ako. Maluwas ba siya? Dili. Dili kinapasabong nga maluwas ang mga tao Pinay sa perfect life, diba? Pero at least, kinahangnan, mahilusong nga huna-huna. Unsa man ang mahilusong nga huna-huna? Makabalik ikan sa kasing-kasing. Makabalik ato sa Diyos ikan sa sayong mga sala, diba? Ginoo, paluluwas ako. Kabalo ako nga aduna ko dakang mga sala, paluluwas ako. Sumaw nga, dilita na nga makato sa langit. Dilita na nga nakayong ka na ko, Ginoo makasulong sa langit. Matthew 7 verse 21. Ano man, dilita na nga nakapahinusol. Tungo sa pagtintay. Dili ko ka na nga makundang sa pag-inom. Dili ko ka na nga makundang sa uyap. Dili ko ka na nga makundang sa gambling. Pero kanaunta ko nga mo ato sa langit. Unsa ka sayop sa tubangan sa Dios.
Ginoo, luwasan ko, kabalon ko, namatay ka tungo sa akong mga sala, pero kanang tagong mapadayon sa sala, tayong baluwas ba siya? Unsa ka sayo sa tubangan sa Dios. Ang lason, anuman dili siya kanang maundang sa sala, wala pa siya nakahibalo nga kung kinsa siya sa tubangan sa Dios. Wala pa siya nakahibalo nga anuman namatay siya dito sa cross. Mao nga kana siya nga mapadayon sa sala. Ikaduhang Timoteo chapter 3. Ikaduhang Timoteo chapter 3 verse 6. Nay usa ka tawo sama sa ikatulo ka yuta. Iyang kasing-kasing sama sa mga kasapinitan. Ikaduhang Timoteo chapter 3 verse 6 to 7 atong basahon. Kay nini kanila mao katong mga moyuhot sa pagsaka sa mga balay o nagapamihak sa mga babae nga nabukatan sa mga sala nga ginadaldal sa nakalain-laing mga kalipon. Verse 7 atong basahon. Nga sa gihapon na nagtuon apan dili gayud makakabot sa pag-ila sa amatuoran. Yan ay usa ka babae nakatunan siya sa Bible kanunay pero nalwas man siya wala. Nalwas ba siya wala? Kanang babae, nalwas ba siya wala? Wala siya nalwas. Oh, suma sa Biblia nga apan dili kayo makakabot sa pag-ila sa kamatuoran. Buhay pa sa nga wala siya nalwas. Pero nakapaminaw ba siya kanunay wala? Nga gihapon na natuon. Sama sa mga membro sa church diri. Kanunay naka-press siya sa Bible seminar. Pero nga naman wala pa siya gihapon. Verse 6. Kanan siya nga makpadayon sa sala. Kanan siya nga makpadayon sa sala. Dili siya kanang makundang sa sala. Tayon, bisan pa makahibalo siya sa kamatayon ni Jesus, pero imposible nga masiguradohan kaluwasan. Gihapon paktuwa-tuwa, amazingly. Kapalo na siya, pero paktuwa-tuwa gihapon. Ano man, wala pa siya nakapahinus. Kay assurance, kay gikan sa buhas sa Espiritu Santo. Dili pinay sa akong kala. Dili pinay sa akong memorizing. So mao nga, usay ubang kay nakatubag sa manini. Pastor, kabalo ko kung sa man gibuan ni Jesus, pero wala pa ko sure. Pag ilapak to kay lahi. Usay akong gipangutan ang brother siya nga nakaminalize. Brother, naluwas na ba siya? Oh, pastor, dito ba siya nga? Nakasabot siya. Imposible importante, kinangan iyang mahibaran. Pero, dilipay ko. Kinangan siya, mutuo. Okay, nasa naman ninyo? Yes, para sa hustong pagtuo, pag-ila importante. Kung walay pag-ila, walay pagtuo. Pero, takanang nakaila na, namatay si Jesus, pero takanang wala pa nakatuo. Nga naman, walay pakinulso. Mga mingo sa Kristo, Matthew chapter 1 verse 15, Marcos chapter 1 verse 15, unsa man? Makinulso kamo, o kumo kamo sa mayo, balita. Kinsay makatuo nga husto, kinsay makatuo nga klaro, katong nakainulso. Okay, nasa naman ninyo? Ito importante. Yeah. So mga nang na Biblia, Gawa chapter 20, verse 21. Acts, mga buhat, chapter 20, verse 21. Ito importante nga bersikulo. Okay, atong basahon sa rituan nga nakapamatot sa mga Hudyo ug sa mga Gresihanon usab sa pakinulsol ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Yeah. Okay, tanawa. So Marcos chapter 15
repent and believe. O Gawa chapter 20, verse 21, pakinulsol ngadto sa Dios, pagtuo ngadto kang Jesus. Okay. So kini kontento kay Bible Seminar Session 1 to 4 para makainusok ko ngadto sa Dios. Dayon, pinag session 5 makatuo ko sa kibuhan ni Jesus. Okay, nasa naman ninyo? Na-konektado? Okay. Again, nasa naman ninyo? Ito, number 1, number 2, number 3? Naluwas na ba sila? Wala. Wala sila naluwas? Ngayon, kinsay Kristiyano? Number 4. Mahayong yuta. Pwede pa sa manini nga? Mahayong kasing-kasing. Mahayong kasing-kasing. Luke chapter 8, verse 8. Lukas chapter 8 verse 8. Lukas kapitulo 8 versículo 8. Kaya itong masang sunituan, ugang uban na hulok sa mayong yuta o mingtubo o mamunga o tinagatos sa nakapamulong siya nining mga butang bisinggit siya ang adnay mga itulungok sa pagpapalinghog. Yes, the good ground. Good ground. So, good ground. Buhay pasabot ni nga good mind, good heart. Verse 15. Papasabot ni Jesus din sa bersikulo atong basaw. Ugang sa mayong yuta mao kato silang nga may kasing-kasing maliktong ug maayo nga sa papakadungog sa pulong nagtinggip nini ug nagdalak bunga uban ang pailok. Mao kina Christian. Sila kay tino nga Kristiyano. Unsa man ang ebidensyang Kristiyano nga nakadaw sa kaluwasan? Putol nga kasing-kasing. Good heart, good conscience, good mind. Dili sama sa sauna. Bisan pa huyang ko, maluya ko, bisan pa naida ka makaluyakon, dili kini problema. Dumiyaging mga cell group fellowship, cell group 1, cell group 2, cell group 3, nahuman na. Makainom ba mo? Katong nakape? Naabay kaluyahon? Wala. Naaba? Wala. Dili kini problema. Bisa pong naita ka makaluyahon, and least, as a Christian, na mahayong kasing-kasing. Mahayong kasing-kasing. Honest mind. Pure mind. Clean mind. Unsa man? Kanaunta ko nga makinaboy para sa Dios. Kanaunta ko nga makundang sa sala. Ginoo palyog tapang iko, dili ko kana nga mapadayon sa sala. Unsa ka maayong kasing-kasing? Ginoo aduna ko'y daghang makaluyahon. Palyog tapang iko nga makatubo. Maayong kasing-kasing kini. Ginoo, akong guguma kay kamay kayo. Kanaunta ko nga mahiguma sa mga brother sister, pero akong kasing-kasing walay guguma palyog tabay ko nga makahiguma sa mga brother sister, mayong kasing-kasing kini. Ginoo, dili ko kana nga makpadog sa kanunay palyog tabang iko nga mahimong balaan, mayong kasing-kasing kini. Ginoo, kanaunta ko nga mak-evangelize nila, pero hangtod karon wala pa ko naka-evangelize, pero kanaunta ko nga mak-evangelize, palyog tabang iko, mayong kasing-kasing kini. Ginoo, kanaunta ko nga makampo para sa Dios, pero tapol lang ko sa pakampo, palyog tabang iko, mayong kasing-kasing kini. Ba sa imong kasing-kasing? Kini kasing-kasing kay dili sama sa kasing-kasing sauna, di ba? Sa wala pang kaluwasan, wala ko interesado ka ba sa evangelism, wala ko interesado ka ba sa pagbasa sa Biblia, wala ko interesado ka ba sa guguma sa Dios. Pero sukat ato nabago ang kasing-kasing. Mao kinya kasing-kasing ni Kristo. Sumala sa Biblia, miingon si Apostol Pablo, kitang tanan kay nakadawa sa kasing-kasing ni Kristo. Unsa man, mayong kasing-kasing. Ayon sa pasabot,
dili kini perfect life. Bisa pang nalwas na ko. Bisa pang nalwas na ka. Perfect ba ka? Dili perfect. Pero naay mahayong kasing-kasing. Mga dali na nga satan sa sala. Kanang tako nga mutabang sa church. Kanang tako nga mahayong tao para makapahamot sa Diyos. Mahayong kasing-kasing kini. Dili sama sa uban ng mga tao nga dili luwas. Bisan pa na itakang mga mayong education sa eskwelahan, dili mabago ang kasing-kasing, di ba? Sakto ba? Yes, bisan pa nahi mayong professor, bisan pa nahi mayong teacher, bisan pa nahi mayong education, dili mabago ang kasing-kasing. Kinsay makabago sa akong kasing-kasing? Espiritu Santo. Sumaw nga, kung tino nga malwas ang usa ka tao, madawa niya ang putol niya kasing-kasing. Sumaw nga, talirang nga mag-guilty kaban sa sala. Sulat sa Biblia, unang Timoteo chapter 1. The first Timothy chapter 1 verse 5. The first Timothy chapter 1 verse 5. Maokin niya kasing-kasing sa mga Kristiyano, maokin niya kasing-kasing sa mayong yuta. Verse 5, atong basang sulituan, apanang tuyo sa tulumanon, mao ang pakigugumang nga nagagikan sa usa ka kasing-kasing nga putli, ug sa usa ka mayo nga kaisipan, ug sa pakto nga walay tapakasang ni kapaw. Okay? From sincere faith, mao kinyang tino nga paktuo. Okay? Ya kinsay nakadawa sa pakto nga walay tapaka sa ni kapaw, mga Christian. Bisan pa kinaboy kay dili perfecto, o bisan pa naidakam mga kaluyahon, bisan pa naidakam mga mistake, pero iyong nga Kristiyano nay putol ni nga paktuo. Nasa tama ninyo? True faith, sincere faith. So gikan sa sincere faith, true faith, tino nga paktuo unsa man ang makagula. Unsa man makagula? Yeah, the love, pure heart, and good conscience. Na-konektado sila. Pure heart. Pure. Oh, okay. The pure tubig. Oh, wala abog sulot. Putol nga tubig. So kung mahulog ang usa ka unsa man lamok ni so na usa ka lamok dali nga makita, di ba? Ano man putol nga tubig. Bisan gamay insekto dali nga makita. Ang mga Kristiyano bisan gamay sala dali nga mga dulog ang mga Kristiyano. Ala, namakako kanyang bunta. Sadyang nangutan na akong boss, ngano maulay ka o tungo sa traffic. Bisan pa walay traffic. Ala, yung mga Kristiyano ngano man namak ako. Ikaw, Kristiyano ba ka? Bisan gamahin sala, mahimong dakong problema ka na. Ano man? Nay? Pure heart. Ala, nakadumok ko sa usa ka brado. Ginoo, sorry kayo. Ayaw tabay ko nga mahiguguman niya. Nakadumok ko niya. Suma sa Biblia niya, kung kisa makadumok sa iksong kay mamumuno. Ala, nakapatay ko. Ayaw tabay ko, Ginoo. Pure heart. Ala, wala ko nakahampo kakabi. Kristiyano ba ka? Kristiyano ba ka? Tungo sa pure heart.
Pero kung walay pure heart, bisan gamayng bakak, walay problema. Dali na nga mamakak siya. Dali na nga makapangawas siya. Dali na nga makabuwas siya sa sala. Walay problema sa kasing kang ano man. Walay pure heart. Pure heart, good conscience. Mga tao nga dili luwas, naabay konsensya wala. Naabay konsensya wala? Na, pero gano'n man dali na nga makapatay sila sa tao. Gano'n man dali na nga makaaway sila. Gano'n man dali na nga mamakak sila. Bisa pa na konsensya, pero wala pa hayag. Kang ini. Tautang konsensya. So mao nga sa panahon ni Jesus dito sa Roma, suma sa Biblia bingo sila nga pakpatay sa mga Kristiyano kay himaya sa Dios. Nakahunaw na sila sa manimo. Patyo sila, dili kini pakpatay. Patyo ng tanan mga Kristiyano, mao kini himaya sa Dios. Mao kini ilang konsensya. Maayong konsensya, daotang konsensya. Daotang konsensya. Bisan pang naay konsensya pero kanang ilang konsensya, conscience kay dautan. Pero konsensya sa Kristiyano kay mabago. Dahil na nga, mabati na ko nga, sala ka na. Mao nga hinahinay, makapalayo sila, gikan sala nga naman, naidakong sakit bisang kamay. Sala, di ba? Sakto? Ya, mao kinyang mahayong yuta. Good ground. The good heart. Mao nga tungod sa mahayong kasing-kasing putol niya konsensya samtang magbuhat ko sa bisag unsa diya sa church. Dahil nga mga tulog ko, okay na ba kini? Kung bakpa ko nini, okay na ba? Diya sa church, mga dahil nga mangutan ako sa pastor, okay na ba kini? Kung bakpa ko ni, okay na? Ano man, naay kahadul. Ay, naay konsensya. Naay putol nga kasing-kasing. Okay? Nasa taman ninyo? Ngayon, atong hunaw na kabayin sa Kristiyano nga nakada sa kalwasa. Tukay naay mahayong kasing-kasing ganan sila nga maminaw sa pulong sa Dios. Unsa man ang kinaya sa mga Kristiyano, ganan sila nga maminaw sa pulong sa Dios. So mga dakhan nang nakapil karon para pakpaminaw. Salamat kayo. Nung kay mga brothers sa diri kay kanang nga maminaw sa pulong sa padayon sumaw nga hinahinay nakadakhan ng mga bunga, di ba? Naka-check ko kinsay naluwas miyaging gikan sa July, August, September, October kada bulan na mga bagong naluwas. Kabalo ba mo? Dili kini aksidente. Nung kay mga brothers kay nakapaminaw sa pulong sa padayon. Bawo nga dali na nga makabunga mo. Pilipinas sa kahum sa tao. Nasa naman ninyo? Pilipinas sa kahum sa pastor. Wala ko'y kahum. Kung kayo nakapil mo sa mga sermon, kanunay. Kung sa kamayo. Kay Luka chapter 8 pag-usop. Atong hunaw-naon pag-usop. Verse 15. Okay. So, atong hunaw-naon, verse 15. Sa katapusan, verse 15. Kaya atong basang pag-usop, ubang sa mayong yuta, mao kato silang nga may kasing-kasing, maliktong ug mayo, nga sa pakadungok sa pulong, nagtiping nini, kung nakalak bunga, uban ang pailog. Tumaw kinya kinabuhi sa mga naluwas. Mga Kristiyano nga nakada sa kaluwasan, to una, nakadawa sila sa mahayong kasing-kasing, di ba? O unsa man ilang buhaton? Papakadungog sa pulong.
O pagkaman sa kaluwasan, una sa tanan, madawa nila ang kasing-kasing nga kanan sila nga maminaw sa pulong sa Diyo, di ba? So mga bagong mga naluwas kayo, kanan sila nga maminaw sa pulong sa Diyos, mga mupali sila sa Biblia, pisang pang mahal, kay kanan sila nga makpasa sa Biblia, o kanan sila nga muapil sa fellowship para pakpaminaw, kanan sila nga makpalandong sa pulong sa Diyos, mahawak yung natural mind. Naiusa ka bata. Naibata, kata siya, tao, tiliro, nga nga, pants, nga nga, ano man nakilak siya kanunay, unsa man iyang gipangita. Anong tago nga mag-inom, asa man ng bino. Uda ka pangita sa bino? Yeah? Asa man ng sigaret. Musa man ang iyang gipangita. Katas. Mao kinyang ebidensya nga buhi ang bata. Pero mamatay ang bata. So kada to dili siya makilak. Dili siya mapangita sa katas. Ano man, dili kinahang nang ano, mapatay na. Tino nga mga Kristyano, kanan sila nga maminaw sa pulong, dili pinay sa pakapugos, kung dili pinay sa willing heart. Nakatutulo ba ang mama kaniya nga, day, kinahang ka mapangita sa katas kanunay, okay? Makila ka, mapangita ka sa katas, mao nga makapangita siya sa katas. Wala bisa kinsa nga nakatutulo kaniya. Gikan sa pagkatao. So kadato, unsa man iyang ipangita? Katas. Kung buhatak ang inahan sa katas kaniya, tayon kumusta man ang iyang daong? O bakilog, di ba? Pero kung dili makitang mama, makila siya pa, di ba? Pero kung makitang mama, mali pa yung siya pa, so, Kristyano kayo sa manini. Kung mamina ko sa sermon, mali pa yung ko. Kung buhapi ko sa fellowship, mali pa yung ko. Pero kung wala fellowship, asa man ang fellowship? Kanauta ko nga maminaw. Baka mingaw ko sa mga brothers and sisters. Asa sila? Pero kung na yung mga fellowship, mali pa yung pag-usok. Pero ang mga tanga diliruwas, dili ka na nga mo sa fellowship. Stressful kayo. Pero sa gawas, mali pa yung kayo ko. Uba sa mga tao dili ruwas. Pero sulo sa church, dili ko mali pa yun. Dili comfortable. Ang ayang i-check kung nalwa siya wala. Bisan pa ako ako'y dakang makaluyahon, bisan pa ako'y dakang mga mistake, pero kung tinuwa nalwas ko, kanahon ta ko nga buwapi sa fellowship. Bisan pa naikaulaw, yes, mao kinabahayong kinaiya. Kung yung Kristyano kung ko'y mutinawan sa law, tali nga maulaw ko, pero bisan pa maulaw ko, kanahon ta ko nga buwapil sa church para mabago ang kasing-kasing, di ba? Mao kinya ebidensya sa kaluwas. Pero kung dili ko kanang maminaw, na duha ka lason. Una, wala pa ko naluwas. Ikadua, akong kasing-kasing kay bungnaw kayo tungo sa mga paktintal sa kalibutan. Anyway, dili ma yung condition, di ba? Bisa pang naluwas ko, pero kung dahil na nga tungo sa takong paktintal, so mga kung nakabak og sala, kung ano ko tinagwan sala, dili ko kanang maminaw. Isa pa kabalo ko kinana ko maminaw. Kung sa mga masakit nga gi-admit sa hospital, tungo sa sakin niya, di so nga makakaon, di ba? Kanay, walay ka nga makakaon. Tayo kinahang na injection. Kaya kinahang siya mabuhi. Walay ka nga makakaon. Usahay, tayo sa mga Kristyano, na yung mga Kristyano sa manini. Biso nga makapasa sa Biblia, mabuga kayo ang cover.
Sa kanya, pinaka-mabugang butang kay cover sa Biblia. Mabugang kayo. Ay, dili ko makwasa. Uguma. Dili ko makpasa Biblia, uguma. Magbabugang kayo. Pero mag-cellphone, magdali na nga mag-open. Pero Biblia, kung tino nga naluwa siya, nakita kong spiritual sakit sa espiritu. In this case, kinang na counseling paspas para ma-recover paspas. Diba? Unang Pedro Kapitulo 2. Unang Pedro Kapitulo 2:2. Chapter 2 verse 2. Unang Pedro Kapitulo 2:2 atong basang sunituan. Ingon sa mga batang bagong nga tao, mangandoy kamo sa maini kayo sa walay simbok nga gatas nga espirituhanon, aron ta makatubo kamo sa kaluwasan pinagi nini. Ingon sa mga batang bagong nga tao, na mangandoy kamo sa maini kayo sa walay simbok nga gatas nga espirituhanon, aron makatubo kamo sa kaluwasan pinagi nini. Desire the pure milk of the word. Desire the pure milk of the word. Yung maukin niyang kinaya sa mga bata, di ba? Maukin niyang kinaya sa mga Kristiyano nga nakadawa sa kaluwasan. Kaya pinay sa pakpaminaw sa pulong sa Diyos, babago ang kasing-kasing o babago ang kinabuhi, hinahinay atong kinabuhi kay sama ni Jesus, di ba? Tumong sa atong kinabuhi kay para sa Diyos o kinangata makinabuhi sama ni Jesus, di ba? O kinata makinabuhi sumala sa pulong ni Jesus. Mao kinya Christian kinabuhi. So paktubo kay importante, paktubo. Yeah. So aron makatubo kamo sa kaluwasan pinagi nini. Kining kaluwasan kay dili kaluwasan sa espiritu, kining kaluwasan kay sanctification. Yeah. The paktubo sa Christian kinabuhi. After salvation. So Matthew chapter 4. Bingo po si Jesus kabahin sa pulong sa Diyos. Matthew chapter 4 verse 4. Matthew chapter 4 verse 4. Kaya atong basang sunituan, apan mitubak siya og miingon, naisulan na. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi si tanang nga pulong nga nakagula sa baba sa Dios. Okay. Uy pa sa banin nga kinahangnan ang tinapay para mabuhi ang lawas, di ba? Kinahangnan ba ang pagkaon? Gusto ba mo nga mukaon sa lunch? Mang-lunch ita, unsa ka kalipay, di ba? Andam ng lunch. Kinangnan pakaon para sa lawas. Kung dili ka mukaon dugay, unsay mahitabo? Bay mo ka kamana o huyang? Alin nga mahuyang ka. Kumusta man espiritu? Kung dili ka mukaon sa espiritu nga katas, pulong sa Dios. Kumusta man imong espiritu? Mahimong espiritu, huyang dayon dali nga makasulod ang sala, dali nga matingtay ka. Tungo sa kulang ang pagkaon. Pulong sa Diyos. Mao kinya pulong Yesu Kristo tanawa o pasaha pa kayo, akong basa paguso, na importante nga leksyon. Apan mitubak siya umiingon, naisulan na. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tanang nga pulong nga nagagula sa baba sa Diyos. Kinahangnan, tanang nga pulong. Tanang nga pulong. Okay, sundong ko. Tanang nga pulong. Tanan nga pulong.
Usamani? Dili lamang Sunday sermon. Kundili Wednesday sermon. Cell group fellowship sermon. Bible Academy sermon. Bible Q&A sermon. 영어 group sermon. Mothers group sermon. Fathers group sermon. Choir team sermon. Leaders group sermon. Tahan ang mga pulong. Sakto ba? Sakto ba? Sakto ba? Ya, tanang nga sermon. Anyway, hinay-hinay nakadaka ng mga brothers sisters nga naka-appear sa Wednesday sermon. Yeah, biyagi Wednesday sermon over 30. Halos tanan below 30. Asa man ang uban? Busy kayo Wednesday gabi. example sa depensa brothers sisters uban kaya dunay trabaho gabi. Kung dili ka makapil tungkol sa importante nga schedule, kinal ka mamina sa imong kaugal nimo sa gabi. Kung nakto ka nga pulong sa ka importante. I can be sure kung dakanang mamina sa Wednesday sermon, dahil sa mga brothers at Abatory Church, makita ninyo ang dakong buwas sa Diyos. Akong first target kay Wednesday sermon. Katong nakapit sa Wednesday sermon kay mahayong Christian sa tubang sa Diyos. Apilta Wednesday? Reason nga makapit Wednesday? Kung madawa nimo ang 100,000 pesos kan Wednesday, buapil ba ka o dili? Dahil, busy kayo po. Ano naman kayo kinan ko wato sa church? Ano naman? 100,000 pesos. Boss, dili ko makatrabaho karon. Ano naman? 100,000 pesos. Pulong sa Diyos kayo mas kamay kasi sa salapi. Pulong mao ang Diyos. Kung may conflict sa trabaho, bakampo. Ayaw sa pasabot, wala ko nakaiso lang nga kinan ka ba undang, bakampo una, kaya usahin ma-orange ang schedule. Sa una, usa ka mother's group sister, ada siya trabaho. Sa wala pa siya naluwas, nakatrabaho na siya, riso nga makaundang. Pero kanan siya nga mape sa Wednesday sermon. Pero conflict. Nakampo siya, kinopayok tabang ko makape ko sa Wednesday sermon. Amazingly, iyang boss kay nakaulong nga, mape, kada fellowship. Accident kini, kinahanglan imong tingwa. Kinopayok tabang ko. Kung dili ko makapadal sa Pakpamil Wednesday, makunda ko sa trabaho. Kung makunaw na kasama nini, makatabang ang Diyos. Bisan pag dili ka makundang, ma-orange ang schedule sa trabaho. Ano man wala ka nakto? Impossible. Impossible. Wala bisang usang abutang ka impossible diya sa Diyos. Sa panahon ni Josue, anang Diyos siya nga lantaw ng milagro sa Diyos. Diya ito pang usay niya itabo. Na-stop ang time. Nakadagan ang adlaw, di ba? Pero para mapakita ang gahom sa Diyos, naka-stop ang talan sa adlaw. Unsa boy pasami? Kinsay maka-control sa time? Kinsay makamando sa time nimo? Ang Diyos. Kung naktuo ka, makita nimo ang milagro sa Diyos. Pero kung wala ka naktuo, dili makita nimo. So hina ko nga makadaw ka sa kalibutan. Hina ko nga makadaw ka sa imong kinabuhi. Hina ko nga makadaw ka sa imong oras. Kaya buhatag ang Diyos sa tanan. Ano man mabala ka? Ano man hadlok ka? Okay? Kung kinahanglan pagtamba para makapit sa fellowship, tapangutanon.
Pastor, kanautang ko nga maminaw sa sermon, pero liso nga makapaminaw tungkol sa situation sa akong panimalay. Unsay mayo? Tayong, kinsay makatambak ka? Kinsay makatambak ka? Ang Diyos. Makahatag ang Diyos ng solusyon. So si Hope, nakalaba mo ni Job? Nakasya siya nga, pulong sa Diyos kay mas pilingon, importante kaysa sa pakaon. Job chapter 23, verse 12. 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 Verse 12. Kaya itong basang sunituan. Ako wala musibong gikan sa sugo sa iyang mga abil, kagipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba, labi kay sa kalanon ko nga kinahangnan. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food. Kumusta ka? Which are more important in your heart? Food or words of God? Brothers and sisters? Pila ka time nga nagakaon ka? Kada adlaw? 5 times? 3 times? Usay 2 times? 7? Yeah. Kabalo baka lain nga nasot nadung nako ang usa ka pastor nga nakasangyaw sa Bible pulong sa Dios sa lain nga nasot asa dapit kanang dito sa Mongolia. Kabalo ba mo pila ka higayon nakakaon? One time. Pero sa diyang nakakaon siya sa pakaon kanang iyang dish kay dako kayo sa manini. Kay gungna kayo, di ba? Gungna kayo sa mga kinahanglan siya bukaon dakan para mainit ang lawas o sa manini. Anyway, kada adlaw nakakaon mo, di ba? Sa manini kada adlaw kinatamak pa sa Biblia. Karong December, upcoming All Saints Fellowship, na event nga kasa para sa best reader sa Biblia. Anong kasa kay bagong Bible. Walay surprise. bagong Bible, best reader. O over one time reading na kasa, bisan pa din Bible, maandam ni sa dakang mga kasa para sa best reader. Best, not reader. Katong nakabasa sa dakang mga time sa Biblia. So hina ko nga makpasa mo sa Biblia kada adlaw. Bisan pa busy mo. Sa una, sadyang nakato ko sa usa ka opisina dito sa Pilipinas. Pero ulay ko. So nakabok ko 12:05 yung time. Pero nasirado na ang opisina. Dahil tao sa sulod. So akong gitawag, dili pwede karon. Bingo bitubak siya nga, dili pwede. Ano man? Lunch time. Bisa pang nakita mga tao sa atubang sa opisina, wala sila nakatrabaho. Ano man? Lunch kay importante. Sa manini pulong sa Diyos ka importante, dili importante. Importante. Okay? Nagpasaba mo sa Biblia? Walay Biblia. Kung walay Biblia, paliton, paspas. So, kinahanglan practice. Practice. Yeah. To unang Timothy chapter 4. The first Timothy chapter 4. Verse 7. Verse 7 and 8. Okay, atong basang suituan. Apan isaligway ang mga sagilanon nga kalibutanon ug ila sa mga tigulang na babae
o magbansay ka sa paka-Diyos nun. O verse 8, kayang mga pagbansay nga lawas nun, mapuslanon ug dyutay, apanang paka-Diyos nun, mapuslanon sa tanang mga butang nga adunay sa atin nini karon nga kinabuhi ug sa palaabuton. Yeah, exercise. Para bahimo ang the best player mo basketball o soccer, kinahanglan practice kada adlaw, di ba? Sa manini, para mahimo ko mahayong Kristiyano, kinahanglan practice para pakpa sa Biblia. So, okay, tanaw ako. Pakpa sa Biblia kay sayon o lisod? Honestly, easy or difficult? Difficult. Reading Bible, difficult. Easy. Kasi wala. Ako po, lisod kayo. Ano man pakpasa sa Biblia kay lisod? Ano man? Kay, buhay pa sa bunini nga, para pakpasa sa Biblia, nagahangyo ang Diyos sa kasing-kasing. Kinahanglan kasing-kasing. Sadyang magpasa ka sa Biblia. Nasadaman ninyo? Yeah. So sadyang magpasa ka sa Biblia, kinahanglan imong kasing-kasing nato sa Diyos. Dayon, mabasa nimo. Pero kung wala kasing-kasing, ang Biblia kay pinaka-mabugat. Biso nga ma-open. Genesis. Atong na, Genesis. Okay, so na resolution. Okay, this year, akong basaw ng tanan, Genesis. Wow, Genesis kayo mo, anyway, interesado. Mo Adan, mo Abel and Cain, mo Enoch, mo Noah, mo Abraham, Isaac, Jacob, mo sama sa his story. Lami kayo, interest kayo. O, sunod, Exodus. Mo Exodus, mo kayo nakapamin ako sa takang mga higayon sa Bible seminar, mo mayo. Pero gikan sa Levitico, patay. Magdugo. So, muabot ang pakantos. So, anyway, humana, Leviticus. Okay. Sunod, usaman, numbers. Takang mga numero. Usaman Anyway, humana ang numeros. Sunod, Deuteronomio. Deuteronomio kay Solomon ni Moses. Remember. Usaman. So, hinay-hinay, ma-stress ko, o hinay-hinay riso kayo. Pero kabalo baka sa Deuteronomio, main lection kay God's law. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, liso nga makita nimo ang guguma sa Diyos. Ingo nga anino makita nimo pero gikan sa Deuteronomio makita nimo ang pulong guguma. Love God. Love Jehovah. God loves you. Makita ninyo ang guguma sa Diyos. Deuteronomio. Ikaw 5 ka Biblia. Kung sabay pa sabon nini, para maangwa na to ang guguma sa Diyos, kinahanglan kasing-kasing. Sadyang makapasa ka sa Biblia. Kang kinsang pakaong kay lami, katong nakaluto, pinay sa guguma, di ba? Pinay sa guguma. Lami ba? Okay, check. Dili salty. Pero kung wala guguma, bisan pa wala asin, basin mo, malami. Kana? Usa man ni wala asin. Pero kung naay kasing-kasing, para sa akong bata, nakatrabaho siya mag-oburo, mubalik siya uguma, akong love son, nagluto ko, mag-asin, o mga pakaon, lami kayo. Dili lami. Naay kasing-kasing. Tayo, kumusta mga pakaon, lami ba o dili lami? Lami. Kaya naay, masarap? Masarap 파우더 o kasing-kasing.
매직 마사라 o kasing-kasing. Tungo sa 매직 마사라 o kasing-kasing. Tungo sa kasing-kasing. Yan. Babati sa mga bata. Lami kayo ma, salamat kayo kay nai, uguma. Dahil sa mga pakaon sa mga brothers, sisters, ilabi na mo, Sunday sermon o siguro fellowship, lami kayo ka na kung ano man, nai, uguma sa mga brothers, sisters, di ba? Dili? Tinoo. Lami kayo ka nun na So para makpasa sa Bible niya, kinahanglan, kasing-kasing. Okay, last pulong. Last pulong. Deuteronomy chapter 4, verse 29. Deuteronomy chapter 4, verse 29. Sa diyang makpasa ka sa Biblia, kinahanglan verse 29. The kasing-kasing sama sa verse 29. Okay, chapter 4, verse 29. Atong basa, sunod tuan. Apang gikan dito, makapangita ka mo kang Jehovah nga imong Diyos, o makakapulak ka kaniya, sa diyang nga pangitaon mo siya sa bugos mong kasing-kasing, ug sa bugos mong kala. You will seek the Lord your God, and you will find Him. Kung sa mani, mahangwan nimo ang pulong sa Diyos. Makikita ka sa Diyos, sa Biblia. Kanusa? If you seek Him with all your heart, all your soul, pinagi sa bugos nga kasing-kasing. So, kita na ako. Okay? Sa diyang makpasa ka sa Biblia, makampo. Prayer ka importante. Okay? Example, bunta, sa diyang makampo, sa diyang makpasa ka Biblia, payog makampo, Ginoo, kanaunta ko nga makpasa sa Biblia, payog tabang ko nga makaamgo kung sa man ang imong grasya, kung sa man ang imong kaloy, payog tabang ko, o payog tabang ko nga dili maktulog, sa diyang makpasa ko sa Biblia, payog tabang ko nga makakonsentrate, kung makbasa ka sa Biblia, pinay sa pakampo, tayon basta kang maangwan nimo. O sermon po kay pareho. Sa wala pang Sunday sermon, Wednesday sermon, usay nakita na ko ang mga brothers sisters nga nakani sayo. O nakita na ko silang nakabasa sila sa Biblia sa daan. Mahayo kayo, mahayo. Kabay sa sakyanan po, kinahang na warming. Kinahang na mainit ang engine. Passing driver kayo makahibalo. Sa manini, para pakpaminaw, kinahanglan the warming time sa kasing-kasing. Kasing-kasing kayo sama sa engine. Kinahanglan ini nga kasing-kasing. Para pakpaminaw. Tayong unsay mayo. Pakpasa sa Biblia. So, ilabi na Sunday, kung buwani mo diri, kung walay laing nga mo in charge, kayo pasahang Biblia. Bisan, pipila ka chapter. Sa dili pa ka maminaw. Okay? O Wednesday sermon po, payo ani diri sayo, if possible, o basaha, bisan usa ka chapter okay ra, basaha, tayo hinahinay mainit ang imong kasing-kasing, o kung maminaw mo, dali lang nga masatan ninyo ang kahulugan sa Diyos. Okay, nasa naman ninyo? Okay. Rindok tayo, kamong tanang kay mayong pakpaminaw. Karon pinakainit, o di kayo karon. Global warming. Global warming. Okay, so bisa pa ini nga weather, takasalang sa pakpaminaw. Okay, makampot ta. Makampot ta, takang kayong salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya, dalawa sa kami, o tungod sa imong dakong grasya, nakatigom mi diri para pakpaminaw sa imong pulong Ginoo. So Ginoo, ilabi na among nakaduna ng kabahin sa tamahayong kasing-kasing sa tubangan sa Dios, tapinay sa leksyon kikan sa upak ka klase nga mga yuta. Sama sa mahayong kasing-kasing, iyong nga Kristiyano, palyog tabang imi nga makapadul sa imong pulong o palyog tabang imi nga makapadayon sa paminaw sa imong pulong aron nga makabunga kami sa daghang mga bunga sa tubangan sa Dios. So Ginoo, ilabi na sunong nga bulan na Grand Bible Seminar,
To hinami nga dakanang makapaminaw sa imong pulong ug dakanang makadal sa kaluluwa sa Ginoo. So para nini pareho kamita ang mga brothers sisters imo nga instrumento Ginoo. Daghang kayong salamat sa Dios among kisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, bakanta ta.